Grace, Gregorio Anesito, Hilario Hiliana, Maximo Florencio, Guillermo, Dolores, Piana, Andres, Jose Patrick Jr., Max, Cipriana, Santiago Anastasio, Ananias, Laurencio, Elias, Josepina, Joaquin, Melchora, Natividad, Tanangkalas, Purgatorio, Oper, Annali, China D, Garia, Villanita, Felix Suku, ug pamilya. Pahinungod nga o pasalamat nga to sa Mother Perpetual Hope, Santo Niño, Saint Jude Tadeus, Sacred Heart of Jesus, Our Lady of Miraculous Middle, Our Lady of Mount Carmel, San Roque, San Pedro Calungsod, all angels and saints in heaven, for all the blessing received and for the good health, and to the people who supported us, and to the people who continue to love us, and also petition for the intention for the all students that they can continue believing that they can be a good example to others, and for the conversion, success, and excellence of Joshua, and for the continual health of spirit, mind, and body of the members of the family, and for the excellent academic studies of Joshua, ug sa kapolindayon nila ni Vicente, Cesaria Soledad, Elisio Sr., Fernando Benigno, Crescencia, Carlota, Simplicio, Antonio Amado, Sibiano, Atilano, Dominga, Tiquiano, Teopilo, Pablo, Calixta, Vincila, Mediano Maria, Apolonia, Marcosa, Ambrosia, Pedro, Justiniano, Gaudio, Juan, Pilisa, Irene, Cornelia, Emprasia, Luisa, Emiliana, Nicolasa, Erinia, Vidal, Nicanor, Carlos, Valentina, Juliana, Marcel, Marshall, Margarito, Ireneo, Leon, Perpetua, Abron, Beatriz, Juanita, Constancia, Maria Diding, Felix, Lourdes, Julieta, Sr. Gaudencio, Julia, Virginia Sinados, Cherry, Cañete, Ray, Roy, Yolanda, Erlinda, Alfredo, Domingo, Paterna, Vicente, Maximina, Remedios, Mariana, Elin, Donato, Loreto, Alma, Jeffrey, all souls in purgatory, offer sa 3G Cañada family. Pasalamat ngadto sa mahal na Birheng Maria, Santo Niño, San Roque, ug pasalamat ni John Miller ug ni Teodolo Patok sa mga grasya nga dato maayong panglawas ug sa kapolindayon nila ni Timoteo, Jose Timoteo Sr., Jose Timoteo Jr., Francisco Ignacio, Resurrection, Arcela, Josephine, Trinidad, Silito, Claudio, Hermanes Sr., Hermanes Jr., Nicolasa, Fernanda, Epifinia, Rinaldo, Ellen, Carponia, Roque, Beselia, Pilmo, Trinidad, Arnulfo, Tanangkalas, Purgatorio, Oper, ni Agricula, og ni Teodola, Pato, ug pamilya. Pasalamat sa nang grasya nga dato maayong panglawas, ngadto ni Santo Niño, mahal na Birheng Maria, San Roque, ug tanang santo sa langit, pangamuyo sa maayong panglawas, di membro sa pamilya, ug sa kapolindayon ni Charlie, Natividad, Candiente, Catalino, Inocencia, Rinaldo, Lito, Diana, Marcelina, Irenea, Loreta, ug tanang kalag sa purgatorio for Mr. Mrs. Rainier, Cecil, Canares, ug pamilya. Pasalamat nato ni San Roque, Immaculate Conception, Berhen sa Fatima, Berhen sa Guadalupe, Santo Niño, Sanang Santo sa Langit, ug sa kapolindayon nila ni Enrique Vilisa, Fructuoso, Roque, Kenche, Virginia, Pascuala, Eustiquio, Margarita, John Carta ng Kalag sa purgatorio offer ni Susan, Bilondo, Risma, and family. Pasalamat for the grace and blessing receive and petition for the good health and success of our endeavors, safety and protection guidance to the enlightenment of the Holy Spirit. O sa kapolindayon nila ni Catalino Rias, Catalino Jr., Sabina Rias, Sudolo, Lilian Benbenito, Tanangkalas Purgatorio offer ni Alexander, Evelyn, Pliago, ug pamilya. Sa kapolindayon ni Sosima, Adelaida, Bernadita, Marshall, Agustina, Margarito, Jeronimo, Levita, Filomena, Doroteo, Crescenciana, Delpen, Aurora, Marina, Santiago, Tiborcia, Macario, Pedro, Nesita, Annalisa, Arlene, Estrella, Alicia, Alexander, Gonzalo, Rolando, Alfonso, Nesencia, Joel, Tanangkalas Purgatorio, offer ni Virgilio, Alipio, ug pamilya. Pasalamat sa Ginoo ug sa bahal ng Birheng Maria sa nang grasya nga tumaayong panglawas ug sa kapolindayon ni Alberto, Julia, Rosita, Edeliza, Mercedita, Hieronima, Miguel, Leonorna, Banji, Crescencio, Chupfelo, Tanangkalas Purgatorio, offer ni Handro ug pamilya. Sa kapolindayon ni Risitoto, Esmeralda, Rogelio, Momerto, Alfredo, Carlos, Pedro Luis, Tanangkalas Purgatorio, offer ni Handro. Pasalamat nga to sa Ginoo sa mahal ng Birheng Maria sa nang grasya nga panalangin ug sa kapolindayon ni Sergio, Antonio, Michael, Roger, Melinda, Arceli, Marciano, Alejandra, offer sa Alino family. Pasalamat nga to sa Ginoo sa mahal na Birheng Maria sa nang grasya nga tumaayong panglawas ug sa kapolindayon ni Daria, Pablo, Tomasa, Sixto, Urbano, Aniana, Pilomena, Gregorio, Tanangkalas Purgatorio offer sa Mansilita family. Sa pasalamat sa nang grasya nga tumaayong panglawas painungod sa mahal na Birheng Maria ug sa Ginoo ug sa kapolindayon ni Mercedita, Alberto, Jeronima, Miguel, Lorna, Julia, Rosita, Florencia, Estrelina, Tanangkalas Purgatorio offer sa Mansilita family.
Pasalamat sa tanang grasya nga lumaayong panglawas painungod sa atong Ginoong Hesus, Mahal na Birhing Maria, sa tanang grasya nga lumaayong panglawas ug sa kapaulan ni Mercedita, Francisco Maximino, Benaventura, Esteban, Roberto, Teodolo, Antolin, tanang kalags purgatorio, offer ni Bobby Lumbab ug pamilya. Pasalamat sa tanang grasya nga lumaayong panglawas painungod sa Mahal na Birhing Maria ug sa Ginoong Hesus, ug sa kapaulan ni Anastasia, Brangie, Ninyo, Randy, Angel, Virgilio, Antonina, ang hilog tanang kalags purgatorio, offer ni sa Mindu family. Pasalamat sa nang santo sa langit, sa Mahal na Birhing Maria, sa Ginoong Heso Kristo, sa nang kaayuhan o grasya nga dawat, ug sa kapuling dayon nila na Seria, Marcelina, Esteban, Godela, Francisco, Mercedita, Antonio, Asuncion, Henrik, tanang kalags purgatorio, offer ni Maria, Luna ug pamilya. Sa kapuling ni Gregorio Pampilo, Romana, Daniel, Senior Albina, Maria, Ana, Napamuseno, Sofia, Cesario, Adelfar, Rogelio, Demetria, Herman, Ernesto, Arcela, Romeo, Ulysses, Samuel, Carlito, Caridad, Macaria, Ramonito, Lioterio, Roberto, Carias, Alma, tanang kalas purgatorio for sa Gresmeo family. For the eternal rest of all the souls in purgatory, offers sa daughters of Divine Zeal Community, sa kapuling ni Vicente Casilak, Runus, Renato, Victoriana, Vicente, Francisco, Macario, Artemio, Maria, Cerilo, Porferio, Terso, Rosal, Nicolasa, Mario, Linda, tanang kalags purgatorio, offer ni Renato Casilak ug pamilya. Sa kapuling ni Catalino Angeles, Conching, Jesus, si Junior Silito, si Senior Concepcion Rafael, Cocopati, Visitacion, Reina, Rolando, Alan, Lydia, Alfonso, Eliasar, Emiliano, Oscar, Alejandra, Remedios, Valeria, Simeona, Cesar, Antonio, Winilo, Oscar, Manuel Sr., Dolores, Chugs, Jeromina, Desiderio Jimenez, Wayne, Willie, Ubinque, Eliseo Rosales, Chil, Pino, tanang kalags purgatorio, offer ni Leticia Sian ug family. Sa kapuling dayon ni Narciso Sr., Fernanda, Roberto, Benigno, Alejandra, Sabina, Perpetua, Benito, Pederic, Jerome, Odarico, Lorna, Adriared, Elefonso, Luis, Aisa, Tris, Judenes, Natalia, Eugenia, Romeo, Rosita, Paterna, Manuel, Baldomero, Tomasa, Domingo, Edna, Antonio, Virgilio, Carlito, Wislao, Severina, Corazon, Benamin Jr., Andre, Desamparado, Edmond, Lourdes, Andre, Alvin J., Alberto, Father Nilo, Ma'am Christine, Father Paul, Antonieta, Romeo, Alfredo, Feliciana, Adriared, Elmer Chan, Rebecca, Alfredo, Arlene, Amador, Sergio, Jimintino, Yolanda, Lara, Choi, Rodrigo, tanang kalas purgatorio, offer ni Sandy Sol ug Novel sa San ug pamilya. Pasalamat nga to ni San Roque, San Vicente Perez, San Agustin, San Francisco de Assis, sa nang grasya nga tumaayong panglawas sa ika-34 birthday ni Antonio Timaan Sr. ug pangamuyo sa maayong panglawas sa pagpanrabaho sa miyembro sa pamilya ug sa kapuling ni Asuncion, Vicente Sr., Emerenciana, Nobencio, Evangeline, Crispin, Senior Crispin Jr., Emmanuel, Violeta, Norma, ugang tanang kalags purgatorio, offer ni Tony Choi Timaan ug miyembro sa pamilya. Pangamuyo for good health and protection ug sa kapuling dayon ni Australia, Pascual Jr., Petra, Francisco Jr., Francisco Sr., Paseta, Bibiana, Rebecca, Catherine, Ariel, Susan, Leonardo Jr., ug tanang kalags purgatorio, offer ni Lilica Endoy and family. Pasalamat nga to ni Jesus, Mary, and Joseph, ni San Roque, sa nang santos sa langit, ug pangamuyo sa tanang grasya ug panalangin ug sa kapuling nila ni Jimintino, Ronald, Simeone, Anastasia, Juan, Elpidio, Mercedes, Sherlyn, Rosmi, Justino, Petra, Valentina, Generosa, ug tanang kalags sila may ug tanang kalags purgatorio, offer ni Mila, Ilandag ug pamilya. Pangamuyo po the enlightenment and conversion ug sa kapuling dayon nila ni Visitacion, Cocopati, Riner, Lydia, Encarnacion, Leon Jr., Alejandra, Remedios, Belari, Natividad, Simeona, Beatriz, Chopilo, Orlando, Top, Alan, Leo Rondes, ug ang tanang kalas purgatorio, offer ni Sarojas family. Sa kapuling dayon nila Joseph, Ruben Lechoco, Hicolida, Oscar Sino, Oscar Jr., Arsenia, Gonzalo, Pacifico, Erenea, Efren Larumbre, Amador, Ricardo, Mario, Asenjo, Leilani, Perpetua, Jose, Balbuena, Winilo de la Calzada, Oscar de la Calzada, Milodina, Obinki, ug ang tanang kalag sa purgatorio nga wala ni random kanila, offer sa San Roque Parish.
Ug usabat usab ilakip sa atong mga pagampo ang tanang kalag sa purgatorio nga wala na inahandom kanina labi na katong na biktima sa kalamidad, katalagman ug gubat. Maayong buntag.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsoon, na niya kita karon sa ikapito nga adlaw sa ato ang Misa de Gallio. Puno sa pagpasalamat ug pagdahig sa atong Ginoo nga kanunay nagauban kanato. Atong hinumduman ang atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos, kay nasudong mo ang kahimtang sa tao nga namatay tungod sa sala. Nagbuot ka nga maluwas siya pinagi sa pag-anhis sa imong bugtong anak. Itugot na nga muyo kami nga kadtong nagaila nga mapahubsanon sa pagkatao sa manunubos. Mahimuntang tako sa pag-ambit sa iyang Diyos nung kinabuhi. Kiniyam gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ugari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Ug sa nalutas na niya ang bata, gidala niya sa templo sa Ginoo didto sa Silo. Nagdala usab siya turong baka nga nagpanuigog 3 ka tuig, usa ka bakid nga trigo ug usa ka puntil nga panit nga gisudlan niya bino. Ug giihaw nila ang turo ug ilang gidala ang bata ngadto kang Eli. Ug miingon si Ana kang Eli, "Kun nahinumdum ka pa, ako kadtong babae nga mibarog dinhi sa imong atubangan ug nagampo sa Ginoo. Kining bataa ang akong gipangayo sa Ginoo ug gidungog niya ang akong pagampo. Busa, gitugyan ko siya sa Ginoo aron mag-alagad siya kaniya sa tibuok niyang kinabuhi. O gisimba nila didto ang Ginoo." Ang pulong sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, ang akong gahom gipayaw diha sa akong Dios. Akong gibuntog ang akong mga nalipay ako sa akong kadaugan. Ang mga panasagamhanan nagabali, samtang ang mahuyang nagabakus ug kusog. Ang mga busog nagpasubol og pan, samtang ang mga gutom nangahapla. Ang landay nga sawa nanganak og 7 ka anak, samtang ang inahan sa daghan nangamingaw.
nagapahamtang sa kamatayon, ug nagahatag sa kinabuhi. Nagabanlod siya ngadto sa kahiladman, ug nagabanhaw siya pag-usap. Ang Ginoo nagahimo sa kabus, ug nagahimo sa dato. Siya nagabanlod sa ubos, ug siya usab ang nagabayaw. Iyang gibangon ang hangul gikan sa abog, gikan sa abog iyang giisa ang kabus. Aron pagpanalipod kanila uban sa mga ug paghimog mahimayaong trono sa ilang kabilin. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang ginumanaakan ninyo. Ang pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanakog bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan, nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan
ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan ug gipatibulaag niya ang mga tao nga mapahitas-on uban sa tanan nilang mga laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga mapaobsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa ato mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagkakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maigsoon, maibuntag ka natong tanan. Ulingi ang inyong mga kilid, o mga tupad sa kilid, tanawa kung napa ba mo itupad. Okay. Mata pa ba inyong tupad? No? Kung wala pa, pukaw-pukaw gamay. Diatoy usa ka tawo nga sa iyang pag-ampo, pirmi lang nagapanghayo sa Ginoo. Mga sang adlaw ni agi siya sa atubangan sa simbahan, ug nakalugar man siya ni sulod, ug miduol ngadto sa imahin sa tong Ginoo nga naadha sa krus. Ug misugod dayon siya siyang pag-ampo sa pag-ingon. O Ginoo, tagai ko og nindot nga t-shirt, artistic, aesthetic nga jeans, usa kay porma ana, branded nga sapatos, ug mahalon nga relo. Ug sa iyahang seryoso kayo nga pag-ampo, sa kalit, naa siya'y tingog nga nadunggan. Mitubag ang Ginoo, diha siyang pag-ampo, ug mao nga nakurat kaayo siya. Ug miingon ang tingog, tan-awa ko, nagsulobra in taong ko gamay nga tela, ug naa pa dyo'y lansang sa akong mga kamot ug tiil. Makaako pa ba kag pangayo sa imong gipangayo? Ug naulaw in taon siya. Mga igsuon ko diha ni Kristo, dili ba nga ang una-unta nga mugawas diha sa atong mga baba sa pag-ampo, mao ang mga pulong sa pagdaig ug pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Ug ang atong mahal nga Birhen Maria sa Ebanghelyo karon miawit ngadto sa Ginoo. O kining mao nga awit usa ka pag-ampo sa pagdaig ug pagpasalamat sa Ginoo. Kining awit gitawag sa Latin nga Magnificat, gikan sa unang pulong sa mao nga pag-ampo. Ang akong kasing-kasing nagadayig sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Kining Magnificat o awit sa atong mahal nga Birhen Maria nahitabo diha siyang pagduaw sa iyang igagaw nga si Isabel nga nagmabdos usab. Ug mao kini ang tubag sa atong mahal nga Birhen sa pagpangumusta ni Santa Isabel. Ang pinakasentro nining awit ug pag-ampo ni Maria mao kini. Ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanakog bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. From this day, all generations will call me blessed because the Almighty has done great things for me. Mga igsuon, klaro og tataw kaayo diha sa atong mahal nga Birhen Maria ang kaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. She became great not because of her beauty, of her intelligence or riches, but by God's action in her life. Ang atong mahal nga Birhen Maria na puno sa grasya, dili tungod kay siya gwapa, dili tungod kay siya bright ug dato, apan tungod sa mga gibuhat sa Ginoo,
diha sa iyang kinabuhi. In her simplicity, humility, and obedience, she was able to cooperate in God's great act of salvation. Truly, God can easily enter through a humble and simple heart. Ang tao nga yano ug mapaubsanon makakita gayud sa kaayo sa Dios diha siyang kinabuhi sama kang Maria. Ug mao kini usab ang kinabuhi sa mga santos sama ni Maria, gitagaan sa simbahan og pagsidungog dili lamang tungod sa kung unsa sila ug unsa ang ilang nabuhat, apan kung kinsa sila diha sa grasya sa Dios. They have lived their Christian lives to the full despite their weaknesses and the challenge that they faced. And at the heart of the prayer of Mary, the Magnificat, was praise and thanksgiving to the Lord, not herself. Diha sa pag-awit sa atong mahal nga Birhen Maria, ang Ginoo mao ang iyang gipasidunggan ug dili ang iyang kaugalingon. Adunay duha ka simple kaayo nga mga pag-ampo nga among nakatunan matag adlaw. No simple ra jud kayo before matulog. Thank you Jesus o kaha praise the Lord, no? Ug sa atong pagpasalamat ug pagdaig sa Ginoo diha sa pag-ampo, atong makita nga ang tanan nga anaa kanato, ang mga kisinitian nga atong naagian, ang mga tawo nga atong nahimamat ug uban pa, are all part of God's active presence in our life. And because of that, He deserves thanksgiving and praise. Atong tagaan ng Ginoo og masipang pakpak. Ang Ginoo gayud atong pagadaygon sa kanunay. Mga igsuon ko diha ni Kristo, unsa man ang hagit sa awit ni Maria alang kanato karon. Gipadayag ni Maria ang iyang pagpasalamat ug pagdayeg tungod sa mga dagkong butang nga gihimo sa Ginoo para sa katawhan sa Israel. Ug nasayod si Maria nga ang Ginoo nanginlabot kanunay sa kinabuhi sa mga tao. Ang katawhan sa Israel gilabanan sa Dios batok sa tanang kaaway, ug siya nga ubos nga sulugoon gituboy sa Dios labaw sa tanang binuhat. Atong masabot sa awit ni Maria nga ang Ginoo adunay dakong pagbati kanato nga mga tao nga anaa sa ubos, mga naanaa sa hutong sa katilingban nga walay tingog o mga dinaog-daog, o kini magdasig sa mga kabus nga dili mawad-an og paglaom tungod kay sila ang labing duol sa kasing-kasing sa Dios. Nag-awhag usab kini sa tanan nga mutabang sa mga kabus ug makigbatok para sa ilang katungod. Nining Kapaskuhan atong ilhon ang mga tao diha sa atong palibot nga wala mahatagi og saktong pagtagad, wala mapaminaw ug ang mga biktima sa pagdaog-daog ug hinustisya. Makigiusa kita sa mga kabus pinaagi sa pagtinabangay ug paghatag og kusog sa usag-usa. Unsa man usab ang awit, ang imong awit ngadto sa Ginoo, ilabi na karong umaabot nga Pasko. Dili unta nato palabyon kining Pasko nga dili kita makapasalamat sa Ginoo. We can prepare a list of all the graces and blessings that the Lord has shared to us this year 2023. No murag ubay-ubay gayud ang listahan nga atong maandam, no dili listahan sa utang, kundili listahan sa mga grasya o panalangin nga atong nadawat ilabi na niining tuiga. Sa karon ug sa matag adlaw, atong isangyaw ang pag-ampo sa atong mahal nga Birhen Maria diha sa atong kinabuhi. Atong himuon ang kinabuhi ta nga usa ka pagpasalamat ug pagdaig sa Ginoo nga maoy naghatag kanato niining tanan. Alang kanato nga nag-atubang og mga kalisdanan sa kinabuhi, managsubo og nasaag silang panaw, alang sa mga naningkamot nga anay pakighiuli sa mga relasyon, ilabi na diha sa atong banay og pamilya.
alang sa mga sinati og depression og kadtong mga nag-inusara sa kinabuhi, ang awit sa atong mahal nga Birhen Maria nga atong nadungog sa atong ebanghelyo karon alang usab kaninyo. God assures us of His presence, especially in difficult moments of our lives, because He is truly the Emmanuel, God with us. Kining pag-ampo og awit sa atong mahal nga Birhen nagpahinumdum kanato nga ang Ginoo anaa ug kanunay nga nagauban kanato. Ang atong Ginoo nagauban kanato tungod kay siya gitawag nato nga Emmanuel, ang Dios nga kanunay nakighiusa kanato. Sama og kauban sa pag-ampo sa atong mahal nga Birhen Maria, kita moingon, ang akong kasing-kasing nagadayeg sa akong Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang naghimo kanako sa gamhanang Dios. Mga kaigsuonan, kita mohilom og atong hinumduman ang mga grasya ug mga panalangin nga atong nadawat gikan sa Ginoo nining tuig 2023. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo ang maghuhukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Diin kita nagpaabot sa iyang pag-anhi. Ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Alang sa tibuok simbahan, nga kanunay siyang andam sa imong himayaong pag-anhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang katawhan, nga diha sa ilang pagpaabot sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo, kanunay silang lig-on diha sa pagtuo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuon, nga linupigan, o kinikawan sa hostisya, nga unta ang ilang mga pag-antos, dili makahatag og kaluya sa ilang pagtuo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nangamatay, makaambit na sila sa himaya didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoong Hesus, ang imong mahimayaong pag-abot maoy gihulat sa tanan. Ug dad-a kami sa imong walay katapusang gingharian sa langit. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Bisan kita
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawato nun ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawato na ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan siya makakamot. Alang sa pagdaig pagimaya siya ngalan, ug alang masab sa atong kapuslanan ug sa tibok niya nga santos nga simbahan. Ginoo, masaligon sa imong gugma, aniya kami sa imong altar nagdala nining mga gasa, human kami kahugasi pinagi sa imong grasya, magsantos unta kanamo kining misa nga among gisaulog, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugma nga dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangup ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab, mi hatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Roque ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong Amahan nga pasayloon ang atong mga sala, ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Mga igsoon kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, ang pamulong mo lamang ug mamaayo.
to himo ng second collection alang sa repair and maintenance of our facilities and other church prerogative project. Magampo kita. O Ginoo, magligon ka namo ang among pagkalawat, aron inubanan sa mga mayong buhat, mahimo kaming takos pagsugat sa taliabot nga manunubos, ug pagdawat sa mga ganti sa pagkabulahan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mayong buntag natong tanan. Sa ngalan sa tuang Padre Cura, Padre Wendell Balbuena, ug sa iyang kaabag, sa Parish Pastoral Council ug sa Parish Finance Council, tuguti kami pagpasalamat nining mamusunod ngadto sa atoang candlelight sponsors: Narcisa Labaw, Mary Geraldine Grandel, Fausto Anida Bersales, Mabel Tan and family, Maribel Rasunable, Editha Mansilita, Kentina Cabilion, Hilario Anima Obeso, Euclid and Dina Obeso, Rita Kaomiran, Alzen and Apple Obeso, Amy and Bising Adlawan, Alex and Zini Obeso, Cecil Obeso and Jimenez family. Ug ang atoang lector Bilen Duhon, ang atoang cantor Stella Sartiga, ang atoang Prayers of the Faithful Judith Alulor, ang atoang choir ang Charismatic Music Ministry, uban ang atoang pilgrims ang makahigsuunan nato gikan sa Zone 1, ang Linaw Proper, Lower Linaw, Upper Linaw, Lumbab, Legion of Mary, Sinacol, and Divine Mercy. Atos lang atagan sa masipang pakpak. Uban po dahil nila ang Casamera. Ato sa pasalamatan ang atuang presider karon, malilain si Reverend Father Vince Michael Sabal, SDB.
Ugma ang mangulo sa paghalad mga kaigsuonan nato ang gikan sa Zone 2. Ang schedule nato ini ka Disyembre 24 adlawng Domingo mao kining mosunod alas 4:30 sa kadlawon ang ato ang misa de Gallo, sundan sa alas 8 sa buntag, alas 10:30 sa buntag, alas 2 sa hapon, alas 3:30 sa hapon, alas 5:30 sa hapon, alas 8 sa gabi ang ato ang misa pagsugat sa Pasko. Wala kitay misa sa alas 6 sa buntag o sa alas 7 sa gabi. Ini ka Disyembre 25 ang schedule nato sama og adlawng Domingo. Kaniyong tanan nga mintambong sa Santos nga misa, daghang salamat. Palihog manindong. Ang Ginoo manaa ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, darang kalinaw ni Kristo. Salamat.